Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Ari na po kita sa karon sa atong religious debate, no? Atong paghisgutan karon tungod sa adlawng Domingo. Ang adlaw ikapahulay sa atong mga kaigsuonang Kristiyano. So, kaigsuonan, bago kita magsugod nga formal, ato kining hangyoon ang atong igsuon nga gikan sa Roman Catholic Church, no? Nga maghatag og opening prayer para sa para formal nga pag-abri sa atong debate karong adlaw. So, Brad J. Carlo? Okay, Brad. Palihog ko anang opening prayer. Okay, Brad. Sige, Brad. Salamat. Salamat, Brad. So, pangalang samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Among mapinanggaon na mahan, sa ngalan ni Jesus, among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nasamtang kami magtuon o Dios sa imong mga pulong, among makatunan kung unsa buot nimong pasabot sa imong tudling na mga pulong. Hinawdo Dios nga bisan tuod maglahi ni sa baruganan apan ang tagsa-tagsa kanamo o Dios bisan sa among kasing-kasing wala jud mi mag away kun dili igsuon gyapon mi o Dios sa apan managlahi lang ang among baruganan Ginoo. Hinawdo ta Ginoo nga sa among paghisgot sa imong mga balaang pulong na among makabot ang kalinaw ug walay personal attack o kamo ang igo na lang daw na lang mag-igo mo sabot ni among tagsakad sa kabaraganan. Nangayo kami sa imong giya Ginoong Dios na lamdagan nimo Ginoo ang among nahuna sa labutan na makahatag ni og kayuhan sa binadtos nga tawo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo ug ang Espiritu Santo sa pagpanamal sa mahal ni Virgen Maria Dios nga sa hangtod sa turan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. So, daghang kayong salamat kanimo diha, Brother Jay. So karon ari na kita karon sa atong proper nga debate, no? So ang tema nga pagdebatihon pamatud-an sa Roman Catholic Church. Domingo ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia o referensya. Ganina among nasabutan ang mga rules and regulations sa atong debate karon. So para formal ato pong basahon pagbalik, no? Kay on record ra bata og daghan maminaw ani sa atong mga kaigsuonan sa Facebook. Karon daghay naminaw og sa mga umaabot nga paminaw, no? So number 1, usubay sa tema dili mulikay sa issue. Number 2, sahuron ang moderator. Ang tubag dili mulapas sa 1 minute. Ang tubag nga oo ug dili kinahanglan nga tubagon ug dili tubagon ug oo ug dili apan pwede i-qualify ang answer, no? Dili mulikoy-likoy ug dili muingon nga wala sa tema bisan naa sa tema. Kalima, walay atake personal. Atakihon lang ang argumento, mga fallacy nga nahimo og mga estilo sa pagtubag sa pangutana. Pwede maka-video or record ang tagtungod sa dialogo. Ang video or record dili pwede editon, pwede mas editan unsa nga version sa Biblia gamiton. Old or New Testament pwede. Pagadawaton apan mo qualify ang debater nga sayop ang translation. Busa dili kini mahimong basihan sa ebidensya. Number 10, pag muingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana kinahanglan tubagon gayud kini. No, kinahanglan nga modeklarar ang moderator nga wala tubaga ang pangutana. Una mo paingon sa laing pangutana. Number 11, kinahanglan nga ang pangutana bahin sa tema. No, sa lang dito mao ang Sabbath day sa adlaw sa mga Kristiyano matud pa sa Biblia o referensya. Number 14, dawaton tanan standard nga referensya o pwede kini gamiton but subject for review. Pero nasabutan na ganina kay dili man mag-fix lang kung nga-take ang referensya mo po sa 5 minutes tapos verify ihatag ang titulo o ang author sa maong
So, ato lang itong klaruhon, mahitungod sa gitawag ko kining referensya, no? Kung naay mo gamit nga footnote, no? Atong klaruhon nga kana, usa kana nga referensya, ha? Kana mga footnote sa Biblia. Okay, basking yung referensya man, no? Kay gitawag na parental reference ang footnote. Ako, magbantay kita sa ato sa mga challenge question, no? Kinahanglan nga hunahon jud kung mudawat sa challenge or distinct, okay? Para kanang magkakaruhay ta. Tapos, kung ingon ang moderator, nga, moderator's time, kinahanglan ang duha kay speaker, muhunong pag-istorya o maminaw sa moderator, kaya ang moderator, maoy magpatok para sa kahapsay. Karo ka na, mga Okay, Brad. Karo. Karo, kira. Ayo, dili na to kalimtan nga kini religious debate, no? Dili lang ni kay friendly debate, religious debate kini. So, kahapsa o kalinaw ni Kristo atong ipairal nato diri. Okay? Okay, So, karon na nahisgutan naman nato ang atong kuan, ang atong dialogo, nagkauyo na ta sa atong rules and regulation. What na kita karon sa first 15 minutes, no? Sa constructive presentation sa atong igsuon nga gikan sa Rome Church. Pero bago na ko ihatag siya ang 15 minutes, tagaan na ko siya 30 segundos. Ila sa iyang galingon o musulti unsa iyang barugan, tapos isulti niya ang tema paghuman sa 30 segundos, ang 15 minutos nga pagpabarog sa argumento, magsugod Dr. J. Carlo. Okay, Brad. Okay, kung mutigog ka, 30 segundos, pagpahila ko. Brad, salamat, Brad. Mapinanggaon nga moderator. O sa akong maruganan, sa ako ka Romano Katoliko, nagtuon bahin ko sa pagtulunan sa mong simbahan o sa balaang kasulatan. O ang atong isip Katoliko, o gayon, no? Ang akong pagpabarog, ining among doktrina po, nagibase sa Biblia, na ang Domingo, mao ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o mga referensya. Muna nga isip ako Katoliko, may tugon akong nagpamatuod niini kay tungod sa akong nabasa po sa Biblia o sa mga referensya nga mga kasaligan usab. Muna nga sa akong pagkakatoliko, isip binunyagan nga Katoliko, may katungod usab ako sa padayag mo kasabot og mo sangyaw ni ining maong pagtulunan na nga akong nabasa, nasinutlo na ko sa Biblia og sa mga referensya. Daghang salamat, Brad. O akong ibalik ka lang nimong microphone, Brad. Okay, so 15 minutos, Brother J. Carlo. Go ahead, palihog. Okay, Brad, salamat. O maayong hapon kanatong tanan, mga igsoon tubihan ni Kristo, mga nagsunod sa atong programa, ini atong friendly discussion. Tali sa akong igsoon nga si Bradlyn Alado. Andos na lang ko diri mga igsoon sa tema. Balikon ko ang tema, pamatud-an ko sumala sa Biblia o mga referensya nga kining Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. Una, kay Biblia man og referensya, una na kong gamiton ang Biblia. Kay referensya, sikandari naman siya sa Biblia. Unahon na to ang Biblia. Sa Henesis Kapitulo 2, ngadto sa 3, tinaw na ang Dios niingon og sa ikapatukas naw ang Dios nitapo siyang bungat nga iyang gihimo og siya mipahulay sa kapito nga adlaw og gikan sa tibuok niyang buhat nga iyang gihimo. Og ang Dios gipanalangin sa pitong adlaw og mibalaan niini tungod kay diha siya mipahulay gikan sa tanan niyang buhat na ang Dios nimugna og mihimo. Unsa may punto nako dinhi mga igsoon kini mong sitasa nga ang ikapitong adlaw Dios mahuman ang iyang gibuhat sa ikapitong adlaw mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw og iyang gibalaan. Ini mga igsoon na kining ikapitong adlaw ang uman niini mingon nga mao kuno ang Sabado. Pero
Pero ako kini mapamatud-an sumala pod sa referensya nga kining ikapitong adlaw nga gipahulayan sa Dios. Matud pa sa referensya, gamit sa referensya, usa ka referensya nga gikan jud sa mga Sabadista, kining mga kinunat sa mga kasaligan nga mga Sabadista. Ang title aning libro ha, When God Said Remember. Balik ko na ko, When God Said Remember, nga ang gasuwat nini si Mark T. Finley. Mark T. Finley o sa SDA. Naingon din hin nagsuon ato ning basahon. Naingon din hin na kining Genesis kapitulo 2 bersikulo 2 nga ang Dios mipahulay sa ikapitong adlaw matud pa sa usa ka si Mark T. Finley. Iyang gipamatud-an naingon din why do you think the Bible includes the same thing their time? There is only one reason. It is of vital importance. And if the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Then the Sabbath must be the Lord's day. The Sabbath of the people of God in Genesis is the Lord's day of Revelation. Unsay ingon sa Sabadista nga si Mark Finley nga the Sabbath of the Creator God in Genesis is the Lord's day of the Sabbath. Na kini adlaw igpapahulay, ang adlaw igpapahulay day sa magbubuhat nga Dios diha sa Genesis mao ni ang Lord's day of Revelation. Gitinaw sa moong sulat ni Mark Finley nga ang Sabbath di ay kanadeng gipahulayan sa Diyos diha in Genesis chapter 2 verse 2 to 3 maoday ni ang Lord's Day sa Revelation ug matod sa referensya sa Sabadista na sana di ang Revelation kapitulo 1 bersikulo 10 sa Sabbath, the Lord Revelation, lang sa regulation. Ug matod pa sa Biblia, referensya ka gamito na, sinigitawag ang Seventh-day Adventist Church, naanin sa ilang Biblia, kanang luyo sa ilang Biblia, ang Biblia, unya, Seventh-day Adventist Church, pahina, Sinuso Muibi, giingon din usahay ang Kristo sa pinadayag kong Diyos nadaingon sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu ug gikan sa akong luyo na dungog ko ang usa ka makusog na tingog sa kita gigamit nga adunay paghisgot sa Domingo. Dili pinadayag o revelation na gitawag ni Virtue pero dili man mo atong topic ang Lord para lang ko sa revelation. Mapuday na, no? Kana din Revelation 1:10 naghisgot na og Domingo. Ug maunay giingon ni Mark A. Finley na kana di ay Sabat sa Creator God. Mapuday na ang Revelation 1:10 na mao ang Domingo. Therefore, gikan sa Biblia ang gituro ug ato po nga gipamatod ang sa referensya nagikan jud sa mismo sa mga Sabadista nga mga referensya na kana di ay Sabat sa Ginoo mao di ay ang adlawng Domingo mga igsoon kasi sa mga referensya pod ni Mark A. Finley. Unya mga igsoon nakamatod na ko unya matod pa kay tumala man pod sa Biblia al matod pa sa ating Biblia ng referensya. Una itong basahang referensya ng siya mga itoon. The Word Book Encyclopedia Volume 11 page 77 na ingon Jerusalem is a city of the three Sabbath. Diyay, ang Jerusalem dunay tulo ka adlaw igpapahulay. Bernes Muslim, Sabado Judyo, Jewish, and Sunday Christian. Meaning mga igsoon, nakamatud-an din ako sa Biblia
kunya konektado po sa referensya nga ang Domingo gitawag po og Sabat sa mga Kristiyanos. Nakikon ko, nasahon ako sa The Book Encyclopedia. Jerusalem, the city of the three Sabbaths. Friday Muslim, Saturday Jewish, and Sunday Christian. Meaning, napamatud-an na ako mga doon na ang Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. Ay na, ibabasa niyo, Sunday Christian. Wa ningon Sunday Jewish. Dili Sunday Christian mga doon. Nya, ang sagingon diri, Sabat. Sabat. Kunya, doon na pala referensya gapon, Oxford Jewish. Tingnan po din mga ito, Oxford Jewish. Ang kining Sunday, kining Sabat, maugayod ni, no? Ako pasawa na, mas ayaw mo din at Sabbath, day of religious service, and absent from work, Saturday for Jews, Sunday for Christians. Pinaw o kataw mga isuon ng atong diferensya ng pamatuod. Oxford Dictionary, standard ni mga isuon. Matag sa din sa Oxford Dictionary, Sabbath, Sunday for Christians. Klaro? Kataw? 6 minutes. Ang kinilang 6 minutes. Sa Biblia mga isuon, sa Biblia, klaro kayo bitinaw na ganoon ang ilang buhay. No? Kaya may higayon na nga atong Ginoo na banham. Oo ni ang katarungan nga no ang dumagumaw ng ginapahulog ni Kadpet. Mao man ni ang pagbanhatan. Ano yung mabasa? Kusarap ka lang? 6 minutes. Okay. Ako sa adlaw na igpapahulay, iya na siya ako sa adlaw na igpapahulay, sa Domingo, si Maria Magdalena o Galain ang sa kalibad. Mr. Director, excuse me, Mr. Director. Objection sa kanang go ahead. Ang yan tingog, di kayo maklaro mo, Director, yung tingog kay naisaba kayo. Bro, JC, ang imo bitaw tingog usahay mawala naka sa lisod nga naka sa tukok nga lugar, pwede ka makagawas gamay. Ako, Murag hinay kag signal. okay, Brad. Okay. Di kayo maklaro tingog niya. Hinay bitaw ang imong signal. Mas kusog pa ang tingog. Kasi naka sa mabugnaw nga lugar, gawas daw sa mainit nga lugar. Gini, klaro na. Kana. Klaro? Okay, bro JC, kung mutingog ka, mag-resume ang imong oras, 5 minutes and 23 seconds. Go ahead. Klaro man kayo sa Biblia sa Mateo 28 nga ining adlaw Domingo mga igsuon, mao jud ni ang adlaw sa pagabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mao ni say katarungan sa mga Katoliko nga ining Domingo mao jud ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. Kay ngano man kay ang katarungan tungod kay mauusab kini ang adlaw nga sa pagabanhaw ug matud pa dinhi nga sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay, kining adlaw ipapahulay na hapit na matapos, mao ang adlaw ipapahulay sa mga Hudyo, Sabado. O sa pagbanagbanag ha, si Maria Magdalena miadto pagpadali sa pagbanagbanag. Meaning pagbanagbanag na, meaning sa adlaw Domingo, mao tong adlaw nga ug ang atong Ginoo nakanhang may suot. Sa Domingo nga nabano atong Ginoo mao kadto ang adlaw ipapahulay sa mga na pamatud-anan nato diha sa Biblia og referensya nga ang Sabad, ang Domingo mao ang adlaw ng igdala sa hunay. Okay? 4 minutes.
Okay. Unya, kay ako namang napamatudan diha sa Biblia, mga ipon. So, ako usab gikamatudan sa mga referensya. Ang atong Po sa bro, mutapi ka gamay bro. Bro, time po sa 3 minutes and 58. Mutapi man yung kagamay bro. kani bra kani. Kana dia, kana ayaw gawa dia ha. Sige, go ahead. 3 minutes and 58 seconds bro. Okay. Unya matud pa sa Mr. Moderator. Go ahead. Sa iya lang kwan siguro sa iya so ng speaker niya o sa iyang microphone siguro ang daot sa iyang cellphone kay murag mo feedback man gud. Di mawala lang siya sa kuha, mut na si Muha dia. Mao po sa kuha di ang klaro ang uban niya mapulong. Kana. Kana okay na sa kuha. Oh, sige. Okay, padayon. Kana. Padayon 3 minutes and 55. Unya, patod pa sa mga referensya mga ituon nga gitinaw jud dinhi nga kadto ang the Lord, the Sabbath, the Creator, mao dito ang Sabbath nga gisgutan, ang mao dito ang gisgutan sa Revelation ug mao to ang adlaw Domingo mga ituon. Unya, kay Domingo man di ay ang adlaw ipapahulay sa Ginoo, meaning kung unsa ipapahulay sa Dios, mao man ang ipapahulay sa iyang katawhan na mga Kristiyano. Dili ka mga katawhan sa mga Hudiyo. Katawhan sa mga katawhan ng mga Kristiyano. Ug mao na ang gisunod pod sa mga Kristiyano mga igsoon nga mga ano ba sa Christ na unsa ang ipapahulay sa Ginoo, mao po ang ipapahulay sa iyang katawhan ng mga Kristiyano. Mao to nga kining rasuna nga tamo nga ako yung pamatud-an nga ang Domingo mao ang adlaw ipapahulay. Sumala jud sa Biblia o mga referensya. So, brad, relax ka man, brad. Uy, muwid mong 3 minutes and 50 seconds. Okay, batay lain. Brad, kining mga referensya, kining mga referensya na atong gipanggamit aning Bibliang SDA. Naani sa ilang loyo. Loyo sa ilang Biblia. Kadto di ang pinadayag, baliko na ko ha. Atong pinadayag uno G. Unsa ka page na siya? Ha? Sa page. Adlaw Domingo. Ug mo ni dungo ba brad? Dungo ka tingog? Bro, unsa na tingog? Unsa na kapit gikutlo? Ila brad. Bro, unsa ka page na imong gikutlo? Page na ano sa 109. Sige, kape. 2 minutes and 23 seconds. Go ahead. Ug mao kini ang kinideng pinadayag uno Gs konektado din sa Genesis chapter 2 verse 2 to 3. The Sabbath of Creator God in Genesis, the Lord's Day of Revelation. Kaning Lord's Day of Revelation, Revelation chapter 1 verse 10 man ikabawa man kini si Alado ani. Nagingon din sa ilang Biblia sa Batista adlaw sa Ginoong Domingo. Gamit adunay paghisgot sa Domingo. Domingo jud. Mabasa yung Domingo mga igsoon. Unya kining Domingo nagisgutan sa dayo kuno Jis adlaw ipapahulay man din na. Adlaw ipapahulay meaning Domingo adlaw ipapahulay. Kung unsa ipapahulay sa Ginoo, mao po na ipapahulay sa mga katawhan. Kay katawhan man ni sa Ginoo. Kasama sa mi, na isunod pud mi sa adlaw ipapahulay sa Ginoo. Unsa oras sa brad? 1 minute. Okay. Okay. Sa naman ka minuto, ato pa dyan tuliton pa dyan nato, no? Ang kining atong paghisgutan. O kining pinadayag, uno Gs, gipamatud-an po sa mga referensyas mga Sabadista, ang title ani, ang mga buhat sa mga apostolis, Ellen G. White, yung din hiyo, na kining pinadayag uno Gs, na buwan, no? Yung din sa adlaw kadto nga igpapahulay, na ang Ginoo sa Maya mitong nga ngadto sa hinginlan na apostol adlaw nga igpapahulay 30 gipalaan
gibantayan ni Juan didto sa Patmos. Mao ni klaro tinaw pinalayag uno Jis adlaw igpapahulay mga igsoon. Okay, ayna. Segundos. Ilan na binigap? 20 segundos. 15 Okay. Kaya giingon man din ito. Giingon man kami. Iha. Giingon din ito. Iha. Agpas din ang klaro. Hello. Okay, so time. Okay na. Okay, time. So daghan kayong salamat, Brother J. sa imong pagkarog sa adlaw Domingo mao ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. So karon pare na po kita karon sa first cross examination nga pangutan-o ay cross examine ni Brother Glenn Alado, no? Kila ang katungdanan ni Brother Glenn karon ang paghatag og pangutana aron maguba ang argumento nga gibarugan sa atong igsuon nga gikan sa Roman Catholic Church nga si Brother J. Carlo usa ka CST. So Brother Glenn Alado, kabalo ko nagpanikad na ka. Wala ra. Nagpaabot ako. Wapre panikad. So karon tagaan kag 30 segundos bro Glenn. Sige. For the sake atong mga future listener sa atong debate, tapos isulti po unsang imong buhaton karon sa cross examination. Sige. 3 seconds bro Glenn, go ahead. Okay, so minhapo ato na makigsunan o sa akong katbang labi na sab sa atong mga kigsunan nga naminaw karon og sa mga paminaw pa kung kini i-upload mo ni sa YouTube o either sa Facebook kudagan makanaog nini. So kaninyo boss nga higala, Brother Galado maghimo sa pagpangutan ng isip negative sa tema nga gipamatud-an sa ako nga amigo na ko si Brother J. Carlo nga ang iyang ipamatud-an ng adlong Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano. So Mr. Lorito, musugod ako. Okay, so bro Glenn, salamat sa imong pagpailano. Jesus, karon lang ko nang sayod nga amigong demo. Amigo ni. Okay, so Brother Glenn, labay o mga pangutana. Okay. So, aduna kay 10 minutos nga pagpangutana. Kung tingog ka, ang 10 minutos magsugod. Go ahead. Unang pangutanan nako, Mr. J. Carlo Badinas. Gigamit nimo ang Genesis chapter 2 verse 1 to 3. Diha sa Genesis chapter 2 verse 1 to 3. Unsay gisulti diha ikapitong adlaw o nang adlaw si Manda tubag. Ingon dito ang ikapitong adlaw mao ang Sabat sa das ni ito. Samang Sabat ito mao ang Sabat. Mao ang Maglarong tingog. Ilabad. Bro. Subdirector, ang yan tingog, dili kayo madungog ng subdirector, post na time, subdirector. Okay, pause up to ang time. 9 minutes and 23 seconds. Dili na to madungog siya niya. Mo palong jud ka bro. Kaning Jay. Ay sabrad. Ay ako sa i-adjust, brad. Ako i-adjust. Ako i-adjust, brad. Ay sabrad, ha? Sige, kaya nagkakaw pa ko sana. Signal diri siguro. Sige ba, klaro, brad? Ano na sa gawas, bro? Bro, Jay? Ako sa gawas. Mr. Director, marag sa iyang cellphone, may problema yung cellphone. Sige lang, ato lang, alalayan na nato para makamove on ta. No? So, napakay nabilin nga 55 seconds kaning bro Jay. Okay, brad. Sige, pangutana. Walay pangutana. Okay, balik ito mag-ino. Tubaga sa ubalik sulod sa 55 segundos. Go ahead. Ay, tubaga. Ang tubad na ko, brad, ang tubad na ko mauni. Nga kanang Revelation, ay kanang Genesis 2, nagisgo diha nga ikapitong adlaw nga mao ang gipahulayan sa Dios, mao day na ang naas pinadayag uno Gis nga mao ang Domingo. Matud pa ni Mark A. Finley. Meaning, akana di ang ikapito, mao ang Domingo. Matud pa ni Mark Finley. O mauna ang adlaw igpapahulay. Matud pa sa Bibliang Isdae. Mao nang tubad sa
pangutana ni Bradley Alado. Okay. Okay, next question, Mr. Director. Go ahead. Nitubag siya, ang ikapitong ang ipapahulay sa Genesis chapter 2 verse 1 to 3 is 7th day. Karon bidagan sa sila ni Mark Friendly. Matod pa niya ang Genesis chapter 2 verse 1 to 3 mao na ang ikapitong adlaw ug mao pud na ang adlaw ipapahulay dito sa Revelation chapter 1 verse 10. Ako pangutana, Mr. Badinas niya. Naa ba kay mabasa sa sinulat ni Mark Friendly nga ang adlaw ikapito nahimong adlaw Domingo isip unang adlaw sa semana nga imong gipadak ay sa wala to kumal kung pangutana nga imong gipadapat diha sa Revelation chapter 1 verse 10. Palihog tubag Mr. Badinas. Ano ba? Ang akong gamiton dili lang kay ka Mark Finley, asa pud ang inyong ang inyong referensya kaning buhat sa mga apostoles. Kay wala ka man ta mag-traffic sa diha lang sa libro ni Mark Finley. Ito lang to akong gamit. Ito lang to akong gigamit na clarification, Mr. Moderator. Genesis 2:3 Mr. Moderator. Okay. Ang ako nga point sa pangutana niya kang Mark Finley kay iya mang gigamit sa Mark Finley. So akong gusto nga iya sang tubagon diha kang Mark Finley aron nga maklaro gid nato kung ang sulti bisag sa isakto yun. Kay nagtuo ko ani murag iya nagkot lang siya muna nga akong ipatubag sa iya sa insakto gyud o sentido gyud nga tubag sumala sa gipangutana kay ang iyang gibasyan magud-una ang Genesis chapter 2 verse 1 to 3 nga nagiskot og kapitong adlaw. At mo to nang utana ko, nagamit ng kaslibro magpinili, nga ingon diha ang Revelation chapter 1 verse 8 is nahimo na siyang adlaw ipapahulay, naaba po'y mapakita kasi nagtra ni Mark Finley nga ang adlaw ikapito nahimong unang adlaw sa semana kay imong gipahaom sa adlaw Domingo nga imong gibasa sa Biblia diha sa Revelation chapter 1 verse 10 nga Biblia nga dunay translation Domingo ang mabasa. So naa ba kay mabasa ang giingon ni Mark Finley ayo po imo man kun ang giingon ni Mark Finley ang giingon ni Mark Finley Dali lang bro, Jay. Ang pangutana niya mahitungod sa author sa imong referensya. Okay? Okay, so follow-up question na niya sa first question. Palihog kong tubag na kay nabilin nga na kay nabilin, naka-consume ka 17 seconds. Padayon ang tubag. Fine. Ako sa giingnan Brad si kaning libro ni Mark Finley When God Said Remember nagpamatuod siya na kadtong Sabat na mo ilag karon nga Sabado mao dito ang Domingo kay iya gikunik man ni Mark Finley sa Revelation chapter 1 verse 10 na mao ang Domingo. Meaning na tanang Sabat sa Lord Creator God, mao ang Revelation 1:10 na mao ang Domingo. Dili lang kay ka Mark Finley, asa po ang ilang libro na ni Ellen G. White na kayo nagpamatuan kanang Revelation, mao ang adlaw Domingo. Ug mao sa nagisgot ni Mark Finley, di na siya mistil pag mangita pa siya mabasa na ang ikapito na himong unang adlaw. Dili na mistil kay pangutana pa kay natubag ng pangutana. Sunod pa Director. Okay. Nakilala ko sa libro ni Mark Finley. Muna nga gusto nako nga iya magigiduot nga ang adlaw Domingo mo na siya ang adlaw ipapulay sa Revelation chapter 1 verse 10 nagibasyan po ni Mark Finley sa Genesis chapter 1 verse 2 to 3. Muna ako po ipatubag punta sa iya kung naa ba siya mapakita nga referensya sinulat ni Mark Finley kanang Revelation chapter 1 verse 10 naghisgot na siya og unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Sumala ako sa Mark Finley. Ayaw sa gagan sa mga libro. Kaya so dili lang kay pagbuko sa libro, di man kalagi dili lang kay ang Mark Finley lang at gigamit. Sumala man sa referensya, meaning ayaw lang kay pagdagan sa Mark Finley. Nag-object ako sa Ordinas. Imo man ang obligasyon nga motubag ka sumala sa imong gipahayag kay imo man ang gigamit gigrop nimo na kung di ka kanipinsa diha mangutana lang kung lain kay kung wala kay ipakita sa pilit ni Marpili nga nagisgot nga kanang adlaw kanang Lord diha adlaw na sa Domingo mismo sa rit sa sulat ni Marpili manto na lang ko sa laing pangutana kung wala kayo napakita. Pangutana lang siya, pangutana ayo pag panganitaryo objection Mr. Moderator, manganitaryo man siya.
Dili ko sa komentaryo ka nag-object to siya, omission to siya. Post na tayo lagi. Ulit wala talaga. Moderator, ang objection Mr. Moderator, ang ako lang moderation ni sa pangutana, dili ka lang mo daghang pag-alibay. Yes. Nag-dito na sa pangutana, wala clarification lang, naka-post time ta, no? Clarification to Mr. Berilas, dili to pangutana pa ako pag-clarify for mga kanino. Ang akong ingon mo ba na moderation na lang tagkag pangutana, ayaw diretso, ayaw daghang mag-alibay diha. Gitubag na kita na dili lang kay kang Mark Finley na akong gamiton. Ayaw ko sila sa diha lang basahon ako kang Mark Finley ra nga referensya. Giingan ikaw na sa referensya ni Mark Finley na pamatuod nga kanang Sabat sa Genesis chapter 2 verse 2 mao ang gisgot at pinadayag kuno Jess ug matod pa sa inyong libro na mao na ang Domingo adlaw igpapahulay na supakon pa na nimo adto ra lang Mark Finley. Hindi, kadali lang nga, Jay. Ang rule no? Kung yun ang moderator nga ipatubag ang pangutana kinanglan tubagon kayo kini. No? Kaya kailangan mo deklaran ko nga wala ni mo tubaga. Okay? Ang iyang pangutana manggod na itungol sa inyong author sa inyong referensya. Natungos po siya sa iyang pangutana maitungod niya po sa author kung naaba kay laing referensya sa the same author. No? Mo na kinahanglan nimo siya tubagon ana kay nadungog na ko ganina nga nilatag man kaana nga referensya. O kana siya nga. Okay? So, Mr. Moderator, di na maklaro yung Mr. Moderator. sige. Paminaw ha. Ang akong giingon na sa libro ni Mark Finley naghisgot lagi og Sabat o kanang Sabat mauna ang adlaw Domingo. Meaning ni-connect gyapon sa libro ni Mark Finley kay naghisgot man sa Revelation o pakliuna na natong Revelation Domingo man na. Meaning ko gyapon sa libro ni Mark Finley nga ang Sabat the Lord Creator God mao ang Revelation na Domingo man nga sa Revelation 1 meaning naara gyapon nasuod gyapon sa suwat. Okay, next question lang Mr. Moderator. Okay, so ako na po ha, ang pagkinahanglan to bago o dili ang iyang pangutana naaba kay laing referensya. Okay? So, kung next question na ka, bro Glenn, mag-request time ka. Go ahead, bro Glenn. Okay. Wala man say wala man gisip kita sige restriction. So kay wa man kay mapakita nga libro ni sinulat ni Mark Finley nga nagisgot nga adlaw Domingo mao ang ikapitong adlaw nga imong gibase diya sa Genesis chapter 1 verse 2. Sa ako pa uyon kana nga nasayop ka kay wa kay gipakita nga sinulat ni Mark Finley nga nagisgot nga ang adlaw ikapito mao ang adlaw Domingo. So mala sa suda uyon na ka o dili tubag. Di ko mo yun nga nasayop ko kay nga naman kay ang akong Mark Finley nga nagpamatuod at tanang Sabat sa Genesis chapter 2 verse 2 konektado na sa Revelation na mao ang Domingo. Meaning nasudre gyapon sa libro ni Mark Finley nga naghisgot nga tanang Sabat mao ang Domingo nga naa sa Revelation. Di ko muuyon nga nasayop ko kay nga naman kay Igor man ko nagbasa sa libro ni Mark Finley. Busa natubag ang pangutana Mr. Moderator. Okay, next question Mr. Moderator. Matod niya nga dili siya muuyon. Karon kay di man siya muuyon sa to pabarugan gid niya nga si Mark Finley nagsulti nga kapitong adlaw Domingo. Akong balikon og pangutana iya, asa mabasa sa sulat ni Mark Finley nga ang adlaw Domingo iyang giila nga adlaw ikapito isip adlaw igpapaulay Mr. Badinas. Aron nga ma-instruction ang Mr. Moderator wa imong tema kung tanang Domingo giila ba ni Mark Finley. Ang among tema balikon ko ang tema pamatuan ko ang Domingo adlaw igpapahulay. Wa ko magmatuod kung giila ba ni Mark Finley na ang tanang Domingo adlaw igpapahulay o dili ba wa na ko ilabot ana basta ang punto diha nabasa ko sa libro ni Mark Finley nga kanang Sabat sa Genesis mao ang Sabat sa Revelation na mao Domingo. Ang iyang pangutana Mr. Moderator gawa sa tema. Galing bro Jay, bro Glenn. Okay. Reconstruct na lang sa imong question. Palihog ko reconstruct sa imong question. Ano ba ang tema iyang pangutana Mr. Moderator kay iya man kung pangutan-on kung niila ba si Mark Finley na kanang Mr. Moderator paulay na niila man og wala ko ilabot ana basta ang punto diha nagpamatuod ko nga kining Domingo adlaw igpapahulay base sa libro ni Mark Finley. Okay.
Small clarification, Mr. Moderator. Dali lang. I-clarify gamay. Moderator Frank, kadali lang ha. Dili na kalimtan, Bro J, yung katungda, si Gwen Alado na ron, pagba kanimo. So, ang iyang gigamit so, ang gamit na po ang author sa imong gilatag karon nga referensya. So, kanang kato siya nga pangutana, kinahanglan gito siya dapat tubagon. Pero i-object man ka, no? Pare-construct na ko ang iyang question. Kato gyapon siya nga referensya. Parehog ko sa imong question. Okay, Moderator niya. Okay, so Pila ko ang bilin niyo sa Moderator? 4 minutes and 19 seconds. 4 minutes lang kagoy, sidali ang sa oras ay pastil lang. Dapat ko dengan pangutan na unta. Sige, sige. Okay, sunod na. Sige, pangutan na. Gibahin bit nimo ang sulat ni Macmillan agi pagpamatud sa imong tema. Karangutan ako sa imo that Genesis chapter 1 ato verse 1 to 3 at sa pitong adlaw mo nang imong divert dito sa Revelation chapter 1 verse 10 nga dito Domingo nga giila nga adlaw ang papahulay ni Mark Prinley. Kanang giila na ni Mark Prinley nga papahulay sumala sa imong gipamatud sa Revelation chapter 1 verse 10. Mao ba na ang adlaw Domingo nga iyang gipasabot diha sa iyang referensya nga mao imong pagsabot nga adlaw Domingo pud kana? Ang tubag, maujod ang adlong Domingo. Dili lang kay base sa iyang libro, base po sa libro mismo ni Ellen G. White. Nga tanang Dito ba sa Moderator Gusto na mao po ang adlaw igpahulay. Base sa libro po ninyo. Di ka sa likoy ana Braglen. Mitubag na sa Moderator na mao puno. Okay, diha nga po sa pangutan ng Moderator. Kay mao man ka, asa man sa sinulat ni Mark Prinley nga giingon mong mao nga ang adlaw Domingo mao ay katitong adlaw palihog ko ba sa Moderator kay mao man ingon sa mao kuno. Maujod sa Genesis chapter 2 verse 2 to 3. Paminaw sa tubag Nagingong ito nga the Sabbath of the Lord Creator God. Mao ang Revelation chapter 1 to 10. First time sa Tubag ka man ko. Rad, ay sa pagpapawid, Rad. Na-object ako. Uling. Bakit ma-object ka di wala, di kayo magpatara, magpaturaga sa bugang ilawit force. Atong giputan nga what ways ng moderator o moderator time o role ang mga debater mo ilo mo na atong giagrihan ganina. Okay? So kanang ayaw sa mo pagsapaw-sapaw. So wala pa gani mahuman og pangutana ang mangutana dili ka kamo subad. Okay? So kini Google nakatay 2 minutes and 59 i-clarify ang imong question. Okay, kung tubag si Bro J magdagan ng oras. Go ahead. Okay, muna ako po sa Moderator ganina. Sa Genesis chapter 1 verse 1 to 3, nagitulo taga itong adlaw. Kunya nagkuha siya sa sulat ni Mark Prinley nga igpapahulay iya gisgot na Prinley nga igpapahulay sa Revelation chapter 1 verse 10. Kaya pangutan ko na siya kanang Revelation chapter 1 verse 10 mao ba na siya ang ikapitong adlaw nga gisgutan ni Mark Prinley nga Domingo. So mingon siya matud pa niya mao kuno. So ako nga next question na nga gusto pa tubag siya kay mauman ka kay ang pun nagi siya nga maogi kuno. Ipalihog na ko siya Mr. Moderator, magpakita siya sinulat mismo sa kamot ni Mark Prinley na si Mark Prinley nagpamatuod ng ang Revelation chapter 1 verse 10 mao ang adlaw ikapitong Domingo sumala sa iyang gipahayag ni Mr. Moderator. Gusto nato nga iyang tubagong kay ningon man siya nga maog yun. Palihog kong tubag sa badinati. Tubaga palihog Ako mao ni Braglen Alado. Kung naminaw pa lang ka mao ni sa Genesis chapter 2 verse 2 to 3 balikon ko naghisgot si Mark Prinley nga kanang Sabat o adlaw ipapahulay sa Ginoo maunang naa sa pinadayag uno Jes kung matud pa sa inyong libro dili masag ka makasalikoy ani sa inyong libro sulat ni Ellen G. White nga kanang di ang pinadayag uno Jes adlaw na nga ipapahulay meaning Domingo adlaw ipapahulay maunay Sabat sa Ginoo ug mao nang Sabat sa mga Kristiyanos sa Next question, Moderator. Go. Matod pa niya, midagan siya kang Ellen G. White
gikan kang Mark Finley. Ni conclusion siya matod pa LG Ina White. conclusion, objection Mr. Moderator. Nagsulti. Hindi na siya ang conclusion. Ay sa isa. Igo lang ko nagbasa. Mag-reconstruct ba ko Mr. Badinas? Matod mo, ingon LG White na ang adlaw igpapahulay. Ang Lord's Day diha sa President Puno Gis, mao ang adlong Domingo o gibutang ka nga kana adlong Domingo. Pangutanan nako sa imo. Nagupod kay napakita sa ako na sinulat ni Mrs. Ellen G. White nga ang Revelation chapter 1 hindi pa matuduan nga mao kana ang adlong igpapahulay nga ginganlan adlong Domingo. Naa tay mapakita wala. Doon na ko mapakita. Dara, libro ha. Basa na ko ha. Ang mga buhat ng mga apostoles, pahina 495. Dara ha, paminaw. Adlaw ngadto nga igpapahulay nga ang Ginoo sa himaya mitungha ngadto sa hininginlang apostol. Ang adlaw nga igpapahulay gibalaan pagbantay ni Juan dito sa Patmos. Nagingon din diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Si Juan nagsulat. Mao na siya. Okay, moderator, ingani. Gibasa niya ang sulat ni Mrs. Ellen G. White. Naaba kay nabasa niya nga sa iyang gisulat nga adlaw Domingo ang iyang gisulat so malas magipasabot. Ayan sa Naan, namatupad akong sa inyong Biblia nga SDA, pahina, no dibeting ko, natimon din nakanap gaya ko no na paghisgot sa Domingo. Mr. Moderator, Go ahead. lingkod siya Mr. Moderator sa akong pangutana kay Ellen G. White. Gajay. Nagsipat siya, dinagal si Biblia. Tama naman po nga na Biblia, Mr. Moderator. Ako ginibasahon karon kay ako kaya magtamit karon kung sa tinuod, pero siyempre na tinuod ni. Muna nga, gusto na ko matuban mo nga sa isakto. Di ako nga Ellen G. White. Ito nga naman sa Biblia. Moderator, stanza ta, kadali lang. Okay, dapat Mr. Madinas. Tuloy nga oras 51 seconds sa brother sa pagpaan, no? Ang yan pangutang bahin kang Ellen G. White. Dili sa Biblia. Tubaga siya direct answer maituro kang Ellen G. White nga pangutana kanang Brad Glenn Alador. Okay? Pag human ano mag-final question na ka kaya nalabili na 57 seconds. Yatag na to ang final na answer kang kwan. Kasi kontra usbahang imo pangutana iklaro. So, ito ko pang Ellen G. Okay, mo na ako pangutan na Mr. Moderator. Ligamit sa Ellen G. White, kuno si Juan gidalan ko sa isa sa Patmos sa adlaw sa Ginoo o Lord's Day. Nya ni conclusion sa Domingo do na naaba kay mabasa diha mismo sa iyang gibasa sa Ellen G. White nga kanang Lord's Day Domingo na siya kay mao may iyang gipasabot Mr. Moderator. Ipalo ko pabasa sa Mr. Moderator ko naabay Domingo na o wala ana lang usulti lang Mr. Moderator, ang akong tubag kay atong tema Biblia magreferensya dili lang kay iya ra kong kontrolon diri lang sa Biblia sa ilang libro ni Ellen G. White. Atong tubag daw ni naay mabasa Domingo base sa Biblia nga SDA Adventist Church. Dara mabasa ni klaro kayo nga kaning pinanayag uno Jis gigamit adunay paghisgot sa Domingo. Ya supakon pa na ninyo nga inyo ng Biblia SDA. Okay, Mr. Moderator, lapay pangutan Mr. Moderator. Okay, final question. Okay. Sayang wala po tala kung wala na ko magbuyan sa po tala na. Okay. Final question, Mr. Moderator. Go ahead. Ligamit lang siya og mga Biblia diha sa yang napal si gibasa nga katong Biblia ni Dr. Rodolph. Ay nga ang Matthew 22 igamit sa human sa adlaw ipapahulay, nagbanag-banag ang laing adlaw ipapahulay. Okay. Niya ako pangutana Mr. Moderator. Dili sa kanang naman ko Biblia nga layang translation nga Biblia nga duha ka sabat diha. Na ba ko'y mapakita sa ebidensya si Mr. J. Carlo Badinas na kanang ikaduha nga adlaw ipapahulay siyang gibasa sa iyang gibasa. Naghisgot man na siya og unang adlaw semana sumala sa Greek definition isip adlaw ipapahulay kayo po mo na ako ipatubag sa Mr. Moderator kay aron maklaro na so kung nasabtan na gid niya.
Okay, tabaga palihog, brother J. Carlo, 1 minute, final 1 minute. Mr. Beriton, ang Mr. Beriton, Kadang laing adlaw igpapahulay, human matapos ang adlaw igpapahulay sa Sabado sa Hudiyo, mao jud na ang unang adlaw sa semana o Domingo. Base sa duha ka version akong basihan Mr. Moderator. Akong basahon Mr. Moderator, kung kapira basa ako babasa nimo. Wala pa 1 minute. Sabi mo ba maunid ang Domingo base sa duha ka version Mr. Moderator. Ah, Isa. para Mr. Moderator ako basahon gihapon sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo. Kung matod pa sa laing version, o kanang pagbanag-banag sa adlawng Domingo, gitawag na siya laing adlawng igpapahulay, meaning Domingo mao ang adlawng igpapahulay. Natubag, Mr. Moderator, ang pangutana. Okay. Okay. So, daghan kayong salamat no. Wala na tayo oras sa atong examination nga 10 minutes.